2015 nga rim, nabaguhan ra gyud. Ila ra ka ni katuig na tong gamit ani, tas tilan. Ayan, tapos na yung harap mga bay. Twist lang sa kalam. Ayan, mga sikreto sa pagkaon sa mga tirada. Ayan, way bulabo. Kung nagiginigbalyo ning kuana ni puthawan natunog og sa lansang ato 5. Ayan na to. Tirahan na. Pwede na ibirada. Wala na siya payan ba? Tulog na, wala iluhag. Wala kindang. Okay. Okay.